Pagpangawat og banok sa usa ka subdivision sa barangay sa Davao City sa pool sa CCTV. Pipila ka adlaw human sa mong hitabo gi-hold up sa mga armadong suspect ang usa ka tindahan sa susamang subdivision. Ani ang report ni John D. Esteban. Sa pool sa CCTV, ang pagpangawat ni ining lalaki nga nakamotor sa Doña Salud Subdivision, Barangay sa Davao City, alas 3 sa kadlaw niadtong June 29. Una kining miagi sa karsada sa Purok 2, taud-taud bibalik sa agi ug miliko sa Sapphire Street sa Purok 3. Iyang giparada ang motor ug dito nagipanguha ang tulo ka parabong nga manok nga nakahikot gawas sa usa ka panimalay dayon sibat. Gibara man na ang mukantirad sa kapin 50,000 pesos ang nakawat nga mga manok. Ang suspect naka-jacket, naka-short pants ug naka-helmet ug itom. Naglisod pa og identify ang otoridad sa plate number sa motor kay dili tin-aw ang kuha sa CCTV. Around 6:30 kay mata ko, kay magpakaon ko sa manok, magpakan. Pagmata na ko, tingala ko, PC na lang nabilin. Sa isa ka kan pagtanaw ng pikas, hurot nahurot ang tulo. Sakit sa buot. Kay dugay na kay nag-prepare na to, pero kuhaon lang sa tuag nakalit. Kadlaw ni atong Domingo, sunod gikawatan ning tindahan sa Purok 1 nga pila ra ka metros ang gilayon sa unang gikawatan sa susamang subdivision. Midumili sa pag-interview ang tag-iya, apan sumala pa nga duha ka suspect ang nang hold up sa nagbantay. Gitiunan pa gyud daw kini og pusil. Ang mga residente nabalaka human sa hitabo. Gisuwayan pa nga tabangan sa mga silingan ang nagbantay o gigukod pa ang mga suspect apan gipabuthan sila sa suspect. Mayo na lang walay naigo. Pila ka buto nay? Duha ra? Kamu unsa may ibati niyo ato? Sumala pa nga kalit ko nung gisulod sa mga kawatan ning tindahan o gipanguha ang mga personal nga gamit sa nagbantay o ang mga halin. Ang first na itabo katura katong sa kawat sa manok sa akong purok nya kaning sa purukwan karon nga hold up nya kami dinhi sa Doña Salud murag mag-meeting mi kauban sa akong mga kapurukan ug mga kapurok leaders kung unsa among matabang sa kapulisan kay murag sa nila pa dili gid nila makaya kung sila lang kung walay tabang sa katawhan. Wala pa mihatag og report ang kapulisan sa nahitabo, sanglit nagparayon pa ang ilang investigasyon. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.